This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahug and family. Gisaulog na to karon ang epipaniya sa Ginoo kun pagpadayag sa kinaiya ug laraw sa Dios ngadto sa kanasuran. Ipadangat nato ngadto sa kahitasan ang ato ang tagsa-tagsa ka mga katuyuan, lakip na ang ato ang mga katilingbanong panginahanglan. Sa hamili nga paagi, ato ibayaw sa Dios ang mga katuyuan sa mga devotos sa Senyor Santo Niño, alang sa kapahulayan sa tanang nangamatay ug kahupayan nila nga mibati karong mga panahona sa kaguol, kalaay ug kamingaw. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Andamo nato ang atong kaugalingon sa pagsalmot nining balaang panagtigom, pinaagi sa pag-ila sa ato ang kasalanan o paghangyo sa Dios nga kita iyang pasayloon. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako og dako iyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, og sa wala pagbuhat sa gikinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos sa kahitasan.
magampo kita. O Dios, karong adlaw gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan, pinaagi sa pagtultol sa bituon, itugot nga pinaagi sa kahayag sa pagtuo, makasudong kami sa katahom, sa imong himaya diha sa lahangit. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Bangon, Jerusalem, ug sidlak, kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiob. Apan, ang Ginoo musidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran muduol sa imong kahayag, ug ang mga hari muduol sa lamdag sa imong kahayag. Tan-awa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug muduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babayi. Malipay kagayod inig kakita mo niini, mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam. Kay ang bahandi sa dagat, mianha man kanimo. Ang bahandi sa kanasuran, maimo man. Malukop ka sa daghang kamelyo sa Media ug sa Epa. Ang tanan nga gikan sa Seba, magdalag bulawan ug insenso, ug mag-awit silag mga pagdayig, alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. O Dios, tugahi ang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nag-antos. Nagsimba kanimo. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawom nga kalinaw hangtod nga mawala nay buwan. Magmandun ta siya gikan
niyan sa yuta. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarsis ug ang mga pulo, magdala og mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Seba, magdala og mga halad. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasud magalagat kaniya. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabus, kung magsangpit siya. Ug sa nagantos diha nga walay mutabang kaniya, maluoy siya sa ubos ug sa kabus. Luwason niya ang mga kinabuhi sa kabus. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios, pinaagi sa iyang grasya, naghatag kanako niining buhata, alang sa inyong kaayuhan. Gibutiyag o gipadayag sa Dios kanako, ang iyang tinago nga laraw, sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto, wala kini ibutiyag ngadto sa mga tao, apan karon gipadayag na kini sa Dios, pinaagi sa Espiritu, ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo, ang mga dili Hudeyo, sama sa mga Hudeyo, makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas, ug makaambit sa saad sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus natao sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea, sa panahon ni Hari Herodes.
Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga natawo nga mao'y mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug muanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas? Sila mitubag, sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga mao'y magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumudoong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya, iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan, lakaw kamo ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata ug sa makaplaganan ninyo siya, pahibaloa ako aron moadto ako ug mosimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang maugi hapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan ug nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya, misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya, giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makigsunan, dihay usa ka ulitaw nga typical gyud kaayo nga millennial. Naa siya'y lula nga sayod siyang pinangga kaayo siya niini. Apan dugay na kining nagpuyo gawas sa nasod. Usa kini ka milyonarya. Usa ka adlaw niya na iya kining gipangayuan nga tagaan siya sports car niini. Dali kay nakatando ang maong apuhan ubo sa usa ka kondisyon nga kinahanglang magpatupi ang maong ulitaw kay wa siya kauyon sa taas kaayo nga buhok niini. Apan nagdumili ang maong ulitaw kay importante kay niya sa iyang fashion statement ang iyang taas nga buhok. Sige jug balik-balik sa hangyo, balik-balik pod ang kondisyon nga gihatag sa apuhan. Mao na makigsuonan nga nakadesider ang maong ulitaw nga mag-research siya. Kay wa man siya masuito siyang apuhan. Mag-research siya unsaon niya pagsulod sa kasing-kasing niini. Tuod man nadiskubrian niya after much effort. Nadiskubrian niya nga iyang lula di ay gawas nga relihiyoso usa ka religious art enthusiast. Nakaingon siya, this is my entry point. Mao to nga sa sunod nila nga pag-istorya, gihangyo na pod niya, tagay lagi kog latest nga sports car kada lagi ko pangayoon nimo. Sure apo, pero palihog patupi lagi, di ko kauyon na imong taas nga buhok. Ug ang ulitaw miingon dayon, through the ages, religious arts portray Jesus sporting long hair to signify his special consecration to God and his special mission as the new Samson who will liberate us from all Luciferian enemies. Sus, impress kayo ang apuhan mga kaigsuunan. Lipay kayo sa pagkadung, ninduta ko na apo. So ito, ganahan po di kag mga religious arts and their significance. Tagay lagi ko
Kay mao man ni akong pamaagi la sa pagsunod sa panag-ingnan sa atong Ginoo. Muna nga taas akong buhok. Ang lola abtik sa gaing nakatubag. Sige dong, ganahan madyug ka nga muawat sa ato ang Ginoo, hinumdumisad. Ayaw kalimti ang another aspects ang kinabuhi. Nga sa iyahang mga land travel, ang Ginoo way auto. Nagbaklay rato siya. Except one instance, ang iyahang triumphal entry to Jerusalem. Sige, tagaan ti ka, pero dili auto. Asno nga hybrid. Mga kaigsuunan, giunsa nato pagdiskubre unsay makapahimuot sa Dios. Giunsa nato pagdiskubre unsay pamaagi sa Dios sa pagpadayag, unsay iyang kabubuton dinhi sa tagsa-tagsa kanato. Mga kaigsuunan, sa atong liturhiya sa pulong karon, kita gipasabot nga tungod sa iyang way sukod nga kaayo ug gugma, ang Dios mipadayag sa iyang kaugalingon ug sa iyang laraw ngadto sa iyang piniling katawhan ug sa tanang kanasuran, pinaagi sa kinaiyahan, sa damgo, sa balaang kasulatan ug sa dagan sa kasaysayan. Busa atong ipunting karon ang atong pagsudong ug pagpaminaw sa duha sa mga dramatis persone, kana ganing gitawag nila og prominent characters sa biblical passage nga ato ang ipamalandungan karon. Kay kining maong duha ka prominent characters of the story we just heard present to us contrasting reactions to the good news of the birth of the Messiah. Unang punto, ang mensahe, the message of the gospel is always a threat to those who edge God out of the center of their lives through attachment to sin. Mga kaigsuunan, dili kalipay, kundili paranoia ang nagpasulabi diha sa tyrannical and murderous nga Herodes sa pagkadungog niya sa maayong balita sa pagkatao sa Mesiyas. Tungod kay tungod kay nahigam siya, tungod sa iyang mapatuyangong kahigalam sa gahom, kaadunahan o kahilayan nga maoy hinungdan nga wa siya'y ulaw nga mibuno sa tanang giisip niya nga rival sa iyahang gahom, either factual or imaginary. Lakip na ang mga sakop sa iyang kaugalingon nga banay without qualm of conscience. Matod pa sa history, gipatay niya ang iyahang asawa ug ang iyahang tulo ka anak nga iyang giperceive nga threat to his reign. So inana siya ka paranoid. Labaw na pagkadungog niya nga nataw ang bata nga mahimong hari sa Israel, ang Mesiyas. Perting tuyok sa iyang kabuang. Mga kaigsuunan, imbis unta malipay siya ug tan-aw niya kini nga kahigayunan sa paghinulsol ug pagtalikod sa mga pagan oppressors of God's people aron pag-alagad sa Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Lahi man hinuon iyang reaction. Giisip niya ang balita mahitungod sa pagkatao sa Mesiyas nga hulga, threat sa iyahang kalipay o paghari. Mga kaigsuunan, gipakaingon sa kalibutan ang mga Kristohanong mithi nga menace to unbridled material progress, hazard to godless modernity, risk to immoral relativism, and most of all, danger to shameless self-actualization. Kay ngano inana ang attitude sa kalibutan sa Christian values and ideals, tungod sa Christian
preference for self-denial and self-discipline, and the humble acknowledgement of a higher power to whom all of us are accountable. Busa, ato karong suknaon ang atong kaugalingon, ang atong tagsa-tagsa ka kaugalingon, kung andam ba kita nga mualagad sa Dios aron mamahimo niyang mga sinagop nga mga anak ug manununod sa iyang kabilin nga mao ang langit, o mas palabihon nato, mas pilion nato ang makalingaw ug makatagbaw nga mga kailibgon nga hinaling sa pagkatapulan ba o mga lumalabay nga urog niining kalibutan, passing trends of this world. Palihog pamalandungin ninyo Luke chapter 16 verse 13. Makaigsunan mangutana ta karon sa ato ang kasing-kasing. Is our Lord a threat to our selfish ways? Or do we see Him as our special motive to embrace the call to conversion? Ikaduhang punto, mga kaigsuunan. Because of His unfathomable wisdom and immeasurable divine mercy, God employs even the unconventional, even the unworthy as instruments of His self-disclosure, epiphany to humanity. Inana ka mahigugmaon ang Dios kanato nga wa siya gipili basta lang mapadayag ang iyang kaugalingon ug laraw sa tanang katawhan, iya kining buhaton tungod ug alang sa iyang paghigugma kanato. Now, let me illustrate this. Ginamit ang ilang sinati na kaayo ug naandang pagpanagna agi sa bituon ang mga hintil nga makinaadmanon, gigiyahan sa Dios sa pagkaplag o paghimaya, pagsimba, pagpasidungog sa Diyos nung bata. Pinaagi sa pagdugang, take note, pinaagi sa pagdugang sa ilang kulang nga kasayuran. Kulang mo ito ilang kasayuran, di ba? Naabot gud sila Jerusalem pagpangita, asa ganitong bata, kaya nakita na mo ang sign dito sa Orient, niya asa at abangin, maybe asa dapita, kulang ang ilang kasayuran. Gidugangan kini sa Ginoo. Unsa gidungag niya? Wisdom of sacred scriptures, di ba? Ni dool sa dito niya gitapok ang mga kaparian o eksperto sa mga panagna, sa mga propeta. Mao ni gidungag sa Ginoo sa ilang imperfect knowledge and information about the newly born Messiah. Gitultulan sila, gidungagan ang ilahang kakulang. Pinaagi sa balaang kasulatan o pinaagi later sa damgo. Pamalandungin ninyo palihog, Romans chapter 1 verse 20. Mga kaigsuunan, ang maong kamatuoran nagpadayag, walay outsiders diha sa paghari sa Dios. Nganuman, kay ang mga utlanan nga nag-ulang kanato sa usag-usa, dili gayud makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Mao nang kinahanglang ablita kanunay sa mga unlikely, sa mga unusual instruments sa pagpadayag sa Dios sa iyang kabubuton dinhi kanato. Kay kita gihigugma niya as we are. Apan dili kita niya pasagdan nga magpabiling as we are. Human kita niya tawga sa pagkinabuhi down a different way, subay sa road less traveled. Mauna nga, maayo kaayo nga ato ang usisahon karon ang tagsa-tagsa nato kakaugalingon kung unsang matang sa agianan ang atong gisubay sa atong panaw sa pagpahimuot sa Dios. Nganuman, kay sama sa mga dumuduong gikan sa sidlakan, we should not live the same way we come. Kay ang tanang tinud-anay gayong nakasinati sa gugma sa Dios will never be the same again.
Isip panapos makigsunan atong hinumduman harumadasig ta. Ang mga malansisong laraw ni Herodes ug sa tanang mga Herodes, modernong Herodes atong panahon karon, dili gayud molampos sa pagdiskarel, sa buhat sa pagpangluwas sa atong Ginoo. Dili gayud molampos. Proven na kana. Kanunay magmadaugon ang maayo in the end. Ang ato alang hinumduman mao kini nga ang Dios padayong magdapit gikan sa tanang kanasuran niadtong andam motalikod, mohiklin sa ilang daily routines and comfort zones aron sa adventure of a lifetime with God, sa pagpangita, pagbuhat o paghimaya sa kabubuton sa Dios. Ug mao kanay atong pangayoon sa ato ang pagpadayon ining bag-ong tuig nga kita unta andam nga mopanaw with God in this adventure we call faith and life. Ato isangyaw karon ang atong pagtuong Katoliko kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa tong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang harian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa atong panagtigom, kita nagpahat og buhing tradisyon ug mahimayaong panaad, kay ang kahayag ni Kristo nagpadayon sa pagdanag sa tanang katawhan. Magampo kita alang sa tanang katawhan nga nagkalahi og pinulungan, kaliwat og kultura. Ug kita moingon, Ginoo, dongga kami. Dongga kami. Alang sa santos nga simbahang Katoliko, nga modawat siya kanila nga nangita og kalinaw ug kamatuoran dinha sa iyang panon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang sa mga nasud nga anaa sa mangitngit, nga ang ilang mga pamunuan makabig diha sa kahayag ni Jesucristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katalingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo,
nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. No, dungga kami. Alang sa kalag ni adtong mga nangamatay, nga ang walay pagkapalong nga kahayag magdanag kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga mahan, ang imong anak mo ikahayag gikan sa kahayag, ang nagdilaab nga timaan sa tanang kanasuran. Sa among pagampo alang sa katawhan, tabangi kami aron malig-on ang among panaghiusa, bisan paman sa among panaglahi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga minahal, pagampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan. Sudo nga Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan, ang gihalad namo dili na bulawan insenso og mira, kundili ang gipasabot sa maong mga gasa, ang gisakripisyo ug ang gikalawat nga mao si Jesu-Kristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit ug sa mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagtuaw.
kami kanimo amahan ining among pagpasalamat pinagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinagi kaniya nga ngamuyo kami kanimo dawata ug panalangin kining mga gasa nga among gihalad nga sakripisyo. Naghalad kami niini alang sa imong simbahan nga balaan ug lukop sa kalibutan. Bantay siya ug agaka ihatag kaniya ang kalinaw ug kahiusa sa tibuok kalibutan. Naghalad kami niini alang kang Francisco amo ang Santo Papa, kang Jose among obispo ug kanilang tanan nga naghupot, nagtudlo sa pagtuo nga Katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi Ginoo ang imong mga tao, ilabi na kadto sila nga among giampo karon. Hinumdumi kaming tanan nga nagkatigom dinhi sa imong atubangan. Sayod ikaw unsa kalig-on ang among pagtuo kanimo ug ang among paghalad sa among kaugalingon nganha kanimo. Nagahalad kami kanimo nining sakripisyo sa pagdaig alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan nga among minahal. Nagaampo kami kanimo buhi ug matuod namo nga Dios alang sa among kaayuhan ug katubsanan. Uban sa tibuok simbahan, nagasaulog kami sa adlaw kanusa ang imong bugtong anak nga nagaambit sa imong tunhay nga himaya, mipakita sa iyang kaugalingon sa lawas nga tawhanon. Nagpasidungog kami paghandom kang Maria kanunay ulay nga inahan na Hesus Kristo among Dios o Ginoo. Nagpasidungog kami kang Senyor San Jose iyang bana sa imong mga apostoles o mga martir, Pedro ug Pablo ug Andres, kang Santiago ug Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon ug Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan ug Pablo, Cosme ug Damian, ug sa tanan nimong mga santos. Ang ilang nga mga pahanungdan o mga pag-ampo makapadangat unta kanamo sa imong kanunay nga panabang ug panalipod. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Dawata amahan kining halad gikan sa imong tibuok nga banay. Ihatag kanamo ang imong kalinaw dinhi nining kinabuhia. Luwasa kami sa kapildihang tunhay ug iapil kami pag-ihap uban sa imong mga pinili. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Panalangini ug uyuni ang among halad, himoa kining angay nga dawaton, usa ka halad diha sa espiritu ug sa kamatuoran, himoa kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo imong bugtong anak among Ginoo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, mikuha siya og pan sa iyang balaan nga mga kamot ug sa pagyahat nga na kanimo diha sa langit, iyang makagagahom nga amahan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas sa pan, mihatag niini sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midayeg, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Busa karon amahan, nagsaulog kami sa handumanan sa imong anak nga si Jesucristo. Kami iyang mga sulugoon og imong balaang katawhan, naghandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw, ug sa iyang pagkayab nganha sa kahimayaan sa langit. Ug sa daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo, naghalad kami kanimo, Dios sa himaya ug kahalangdon, nining balaan ug hingpit nga sakripisyo, ang pan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasan nga tunhay. Kahimuti pagsudong kining mga halad, dawata kini ingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, imong matarong nga sulugoon, sa sakripisyo ni Abraham, among amahan sa pagtuo, ug sa halad ni Melkisedek, imong labang pari. O Dios nga makagagahom, nangamuyo kami nga ang imong mga anghel magdala unta nining sakripisyo nganha sa imong altar sa langit, unya dungan sa among pagkalawat gikan nining altar sa balaan nga lawas ug dugo sa imong anak, himua nga matugob kami sa tanang grasya ug panalangin. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Hinumdumi usab Ginoo kadtong nangamatay, sila nagauna kanamo pinatikan sa timaan sa pagtuo ug tuan na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila ug ang tanan nga nangahikatulog diha ni Kristo makakaplag unta sa kahayag, kalipay ug kalinaw diha sa imong atubangan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang usab kanamo nga mga makasasala, nangayo kami og luna uban sa imong mga apostol ug mga martir, uban ni Juan nga magbubunyag, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Agida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, ug sa tanan mong mga santos. Bisan tuod kami mga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy ug gugma. Ayaw panumbali nga Ginoo ang tinuod nga angay kanamo. Hinunua, hatagi lamang kami sa imong pasaylo. Pinagi ni Kristo among Ginoo, ikaw naghatag kanamo nining tanang mga gasa. Nagapuno ikaw niini sa kinabuhi ug kaayo, nanalangin ug naghimo niini nga balaan. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Sumala sa gitudlo kanato sa atong manunubos ang piton taang Dios, Amahan namo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tayo ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini mo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan natong gidapit niya, nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. May the body and blood of our Lord Jesus Christ bring us to everlasting life. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyan. Magampo kita. Ginoo, sa kanunayog sa tanang dapit, naguna ka kanamo pinagi sa langit nung kahayag. Itugot nga mapalandong namo sa putli nga pagtuo, ug magpuyo kami sa kinabuhi sa bugos nga paghigugma, sa misteryo nga among gisalmutan karon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makigsunan, sige na matagkadungog sa Maxim
nga God's ways are not our ways. What we consider wise is stupidity for God. Kung nakabantay ta, daw kiwag kaayo. Murag dili sibo ang gidala sa mga dumuduong gikan sa sidlakan nga regalo alang sa newly born Messiah. Dili ba? Bata go ilang tagaan, bago pag yung natao, ay lang gidala, bulawan, insinso, og mira, murag dili kay sibo. Diaper unta to, toys, ana, mauta to. Pero mao na, pamaagi sa Ginoo, dili pamaagi sab nato. Nganuman, kung nakabantay sad ta, tinuod, dili kaayo sibo, pero very expensive ang maong mga gasa. Dili ka afford ang pobre in town nga Maria o Jose. So very expensive. Not only that, portable. Dali ra mabitbit. Nganuman, kay manglayas pabiya sila ngadto sa Ehipto to make a very long journey. Not only long, dangerous. So along the way, pwede nilang mabaligya, pwede nilang masuborno kung naay mo magbinuang nila aron makalingkawas ang kinabuhi ang namiligrong kinabuhi sa Diyos ng bata. Perhaps the weird gifts were God's way of providing for the Holy Family. Again, let's be open to the unlikely and the unusual ways of God. Ang Ginoo manaakan ninyo. Palihog idoko ang inyong ulo ug pangayua ang hamili nga mga panalangin sa Dios. Ang Dios nga mitawag kaninyo gikan sa kangitngitan ngadto sa iyang kahayag nga katingalahan, sa iyang kaluoy manalangin unta kaninyo ug magligon sa inyong kasing-kasing, pinagi sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ang Dios maghimonta kaninyo nga kahayag alang sa inyong mga kaigsuunan. Kay nagsunod man kamo nga masaligon kang Kristo nga karong adlawa, nagpakita nga kahayag nga nagdanag sa kangitngitan. Pagkatapos sa panaw mudangat unta kamo ngadto kaniya, ang gipangita sa mga mago samtang naguna kanila ang biton, ug sa dakong kalipay hipalga nila ang kahayag nga gikan sa kahayag, si Kristo ang Ginoo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang kahayag ni Kristo. Salamat sa iyo. Of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.